medyo gidutlan ko ron sa Subaw tungod ba kani sa kainit o sa kaning overwork, over fatigue, siging dupa-dupa. Mga igsoon, ang divine mercy, Diyos nung kaluoy, mao ang hinungdan nga nagpakatao si Jesus dinhis kalibutan tungod sa dakong gugma sa Dios, tungod sa dako niyang gugma ni sunod dayon ang iyang kaluoy nato. Nya kanang kaluoy gamito na nato para gyud sa mga makasasala. Kita usahay ang atong sayop kaya ang atong gamiton sa mga makasasala ang kasuko man. So ang nindot yung gamiton para sa mga makasasala ang kaluoy. Sige, lingyay mong tupad. Ingna wa ka masuko rong si manaha. Inawa ka na suko. Karong si manaha lang ba? Ni agi. So, og nasuko ka, sugod karon kay pista maron sa divine mercy, sugod karon ilisi na gid nagkaluoy para sa mga makasasala. Kita manggod ang atong kaluyan kanunay kana manggo mga bakol, mga buta, part na sa atong kaluyan. Pero nganong nabutam na sila, nganong di wa man na sila ikaon, nganong wa man na sila balay, nganong wa man na sila ikapalit og tambal, nganong wa man na ikapa-eskwela, nganong nga banlas man na sila sa baha, nganong nga wa na man na sila ikapalit og pagkaon, wa na man na sila trabaho, tungod na sa sala. Ilang sala o kaha, sala ba kaha sa mga tao nga nagdas atong katilingban. Nang gitawag na tog social sins nga gihimo sa atong mga leaders. Sala ra gyud. Muna maluoy ta nila aron mabuntog ang sala. Naunsa may unang buhaton pagpadayag sa atong kaluoy. Sa unang pagbasa gihulagway diri nga ang nagsunod ni Kristo, ang mga apostoles o mga disipulo nailhan sa ilang kahiusa. Magdungan silag pangaon, magdungan silag ampo, ug ang ilang mga kabtangan ilang gipaambit para sa tanan. Wala na nilay moangkon nga ako ni. Ilan ang gigamit ang tanan para sa ilang panginahanglan. Ngilingay mong tupad. Ingna kana ba yang raffle ticket? Maura ba na gikinahanglan karon sa atong parokya? Ingna muhatag ka na. Ingna. Mahatag? Oh, kana. Tag 200 ra gyud ang atong raffle ticket. Ang slot na to sa una 300 man tong total ato. Karon 200. Pero duha na igo ana. Makadawat pa ka grasya sumala sa katong atong slot sa una, spiritual graces, makadawat pagyud kag posible og material graces sa mga premyo. Pero ay lang kay nang premyo kay para mo na imo ang nindot, ang imo jong gitampos katilingban. Muna ang unang buhaton, kung naluoy ta, makighiusa ta sa mga makaluluoy. Makighiusa ta sa mga makasasala. Ikaduha, kaning pagpractice sa pagtuo. Isangyaw, praktison ang pagtuo. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, ang pagtuo nato mas bililhon pa kaysa bulawan. Kanang kwarta, kanang bulawan, bisag pila pa na kamalitang kwarta, bisag pila pa na katrilyon nga kwarta, di gina ikatumbas sa pagtuo. Nga naman, kay ang pagtuo, mao'y muda nato sa bag-ong kinabuhi.
Matod pa sa ito ikaduhang pagbasa, tungod sa dakong kaluoy sa Dios gitagaan taniyag bag-ong kinabuhi. Ug unsa mang bag-ong kinabuhi? Ang pagkabanhaw. Karon ang atong parokya, pag-abot nako diri, kumparar nako sa pag-abot nako og karon, murag na ay bag-ong naong. Unsa man, mo agree mo o disagree? Okay. Nganong nabag-o man ang naong? Kinaasan mo'y bag-ong kinabuhi. Unsa man inyong kinabuhi sa una? Tingali, wagin mo'y slot. Waasan mo'y raffle ticket. Karon, nanay slot, nya ato pang gihunong kadiyot, gilisan tog raffle ticket. In short, ang inyo narong kinabuhi, ang pagtampo na nganhi sa simbahan, territorial o online parishioners. O makapabag-o gid na siya. Maunay pagtuo. O unsa may atong gituhuan, nga kining atong gibansay dinhing panaghiusa, pagtinabangay, paghigugmaay, pagkaluy-anay, mubunga ni og bag-ong kinabuhi didto sa langit nga giandam sa Ginoo. Nga matod pa ni San Pablo diri sa atong ni San Pedro diri sa atong ikaduhang pagbasa, mao gid unta nay atong pangandoyon aron ganahan kitang magantos sa makadiyot dinhis kalibutan. Lingian na sad imong tupad labi na nang natog. Ingna nangandoy kag langit. Ingna ba ingna nangandoy kag langit? Nangandoy? Og nangandoy ihatag ang tanan dinhis kalibutan. Kay mas bililhon pa to sa plata o sa bulawan ang langit. Ayaw pagsigig tik-tik na yung kwarta, lisod na kay padiroy, gasolina pa dir, 150 na, 170, sus paita pa dir, ang kilos bugas pa dir, tinagyong mahala. Ay ayaw, sus biyaan na nato tanan. Pero ang nakanindot, mituo man ta, nga kung atong itampo ang tanan padong sa katilingban, samas gibuhat sa mga unang mga sumusunod ni Kristo, nga wa na sila'y kabtangan, gipamaligya nilang tanan, ya gitampo tanan didto sila nilambo. Nga matod pa sa atong unang pagbasa, matag-adlaw nag-anam og kadaghan sila. Wa mag-anam og kadyutay, karon daghan tang mga simbahan na masira, kay wa na'y tao. Naaga ni usa ka simbahan nga Kristiyano, ako nakit-an sa Facebook gahapon gibutang nagmisa ang ilang pastor o ilang pari. Ang pari mo'y nagpreparar sa mga kanta, sa altar, siyarang usa niya pagdayong sugod sa misa, usa ra sad kabuk ni simba, Sunday Mass. Nagatubangay silang duha, kanta ang pari, kanta sa tungkuan, wali po siya, minaw sa tung, usa na lang kabuok ni simba. Dako kayong simbahan. Sunday Mass. Moabot ka na din is Compostela? Ay, di kong ingnang dili. Moabot kina labing dugay 100 years from now. Hurot-hurot naman nigkamatay. Kani, wak na oy. Kanang tupad ni mo, wa na, mabukog na 100 years from now. Nya, lingia inyong kuyog. Naabagoy daghang bata. Wa, kining mga tiwasonon karon dinhi, apil na ning nagwali. Produkto tas ato mga ginikanan nga magsigig rosaryo kada adlaw. Nya magguroy gid nato, maglakaw bisag ngit-ngit, bisag mag-uwan kay paduong gyud simbahan, kay mag-uol gyud dili ka simba. Karon, oy, computer ay cellphone. Produkto ta sa una nga magdungan gyud pangaon. At least kausa sa usa ka adlaw naa gyud dungang pagkaon, kami katulo gyud. Kada adlaw dungan gina, di gina mo sugod og di magdungag kaon. Karon, hoy, iyahay lagbunlot sa plato. Murag yung mga iring o mga iro, manungkab lang dito ang nakaon. Kanya-kanyang luto, daan na lang sa gatos kwarto, halato, adito gasigig yung pungad anang computer.
Unya, kung mga matay na niang imong tupad, nga kugihan kay musimba, nya wa man na din hirong mga tawhana kanang musunod nato, sila naman sad unya ang magda sa ilang pamilya. Asa man nila dadon ilang pamilya? Simbahan o adtos mga malls? Basin. Unya, doon na pa kay musimba. Kinsa naman say magmisa, nga hapit naman sa duwa na inisod seminaryo. Nakaroon gani, susihan nyo dito sa seminaryo. Pila ka book ni Sod, Diam ni Brad. Pila yung first year on theology. First year theology sa Cebu, duha ra ka buok. Mudagan nag 5 years. Makasustenir ka ning duha. Mapari ka ning duha. Na kami gani, first year gani may philosophy. Trantay City, may kabuok. Unom ramang gani na pare. Ha? 8? Ang Cebu ni first year? 8 day ko nung anong duha mo to primero? Ha? Ang sa Cebu lang ba? Cebu. 8. 8 di ayo eh. Unya kay ang amo Trantay City. Unom raman kanang 8. Sige lang. Ato lang ang atong iyampo. Ako na ako'y gisuportahan nga mga seminarista. Wa pa ginapari. Mga unom kabuk ako ang gisuportahan. Upat na nang gawas, napayduhang ni sustenir, ambot ka, asa ka na sila padong. Kay, kuan pamansad. Naapamansad sa, murag, muupat pa katuig, o 5 katuig, una pa na sila tingali mo, maordinahan. Mga igsoon, unsa may angay batuna nato, nga ibalik nato ang atong pagtuo. Ayaw palipat. Kanang paghatag og kwarta padong sa simbahan, mao ginay number 1 ay pagsigig tigom og kwarta kay maungo kas kwarta, maliwat ka aning mga nangawat rog kwarta sa atong katilingban. Di ra bagyod masakpan. Arang-arang nang mangawat og cellphone, dali ra kay masakpan na CCTV. Mangawat og bag, manguot dihas bag, dali kay masakpan kay naay CCTV. Pero kanang mangawat og billions and trillions hangtod karon wa gyud masakpi. Pero nasakpan na sila sa mata sa Ginoo. Di sila makailad sa Ginoo. Ang uban gani karon wa na nangawa na kay nakumatos na kunong uban. Ingon sila. Nay uban naputlas tiil, nay uban nga hug nas pangpang. Uban anak, mga crash na sanas eroplano, mga lonods, barko. Maapil naman sa tausahay. Pero sige lang, kay lahi man sa tag destination. Pero kamong di gyud mo palit og raffle ticket, magsigilag unya-unya, na miligro sad mo. No? Ingka, pobre, mangguta pa dergod. Maobitaw nga, ningos Kristo bulahan kamong mga kabos, mo na, bisag kabos ta, ato pag yung ihatag. Tagaan ta mong update, haron dili mo makuan. Tanawa ha, unsa ta kahinay mo palit og ticket. Ang atong total nga halin for 1 week, so good man ko last week, 994 pa ka tickets. 994, nagkinahanglan tag mga at least 200,000 ka tickets nga mahalin. Nga 994. Sa inyong paminaw, by July, maabot ka ng 200,000? Nagduda kong dili. Basta di mausab ang atong kinaiya. Abuton na lang mos kamatay. Unya,
Natay mga pledges katong one-stop challenge nga tag 20,000 one-stop challenge. Oh, nanataroy ni abot og 6 ka pledges sa one-stop challenge. Unom na 20,000 na. Sige. Atong pakpakan ang namalit na to og tickets. Natay mga tickets dias gawas. Nailamisa diha nasa atong opisina. Nya pwede sad mo palit diretso gyapon pras una sa slot sa atong bank accounts. Natay tulo ka bangko. Pwede sad sa GCash, open pa ang among mga GCash. O nya pwede sad kwarta padala. Nya sa may buhaton, i-message lang ni nga mao ni Father ang akong gipadala para ni sa raffle tickets. Ay mo pagunahuna nga premyo kung dili tabang sa simbahan. Congratulations ninyo ana. Unya kung mo appeal sad mo sa one-stop challenge, Father, ako musaad ko ana pledge nya ako lang ana manamog bayad aron nga mahuman gid siya by mga July. Anam-anamon lang. So amo nang i-record aron inigpadaan ninyo 20,000 man na, padamo og 5,000 karong simanaha, sunod na sad 5,000, sunod na sad 10,000, kompleto na. Amo din ang ibutang nga remitted nga pledges. Di ba? Ato ning gibuhat tungod sa atong pangandoy sa mga proyekto sa atong simbahan. Una, ang atong bell tower. Kita na mo sa atong bell tower, sudong-sudongan nyo dias gawas, ongoing man na siya ron ang pagtrabaho. Nya sunod ang atong adoration chapel. Dili pa na ninyo makita karon kay gistiradaan pa man na. Nigabli ana, moingon din mo, wow, kabati. Anya. Sunod ang atong CR. Dako nindot ka na itong CR diha. Nigso din nyo ana, di na mo ganahan nga mugawas. Kay nadakdak na mo din. O niya, among bana-bana, murag di pa mangita kahimo atong dako na to diring kuan, project sa Loyo, tungod sa sitwasyon karon. Basig atong mauna ang atong lingkuranan. Kay murag nila na kay tanaw atong lingkuranan na. Unahon tala ni. So mo na amo rong initial design ug nakauyon mo ana ato nang dayonon. Okay nang naw nga dili. Mura mamangwa kauyon. Na siya'y cross nga pang Santiago nga cross nya naa tay kanang scallop mao sa nay trademark sa atong Camino dinhi. Nya steel and wood combination. Yan na siya, no? Mura mamog na nga luya. So, nya sunod atong mortuary, atong suwayan, o makaya na to. Nya dayon kanang ato dihang Walk of Saints sa atubangan. O inana, no? Ug mahuman na nato, pwede na mo mga matay tingali. Dili pa. So, mga 50 years from now, hurot-hurot na tano. Mauna siya ang bunga sa pagtuo. Mauna si Jesus, diri sa atong ebanghelyo, niingon siya ni Tomas, bulahan tong wa makakita kanako apan mituo. Nganuman, tungod kay si Kristo, dili na nato makita sa iyang pagkatao, makita na nato siya diha sa katilingban nga mao ang iyang lawas nga mistiko ang simbahan. Nya kun motuo ta nga sa atong pagtampo dinhi sa simbahan, nagkighiusa ta ni Kristo, tagaan sa ta ni Kristo sa tinuod nga bahandi nga dili madunot didto sa langit. Sagdahin na lang ng atong mga politicians diha ug di sila makighiusa nato. Karon ra ba sigig pangita asa namang presidente, asa namang presidente. Nganuman kay wa gid tay nabati nga naaron nagpakita ang presidente real nga pagpakita, video ra gyud nga wa say klaro. Nining dako kayong
krisis nga giatubang sa atong katilingban, flood control scam, kining mga trillions nga nawa, kining krisis karong bag-o tungod aning gubat. Wa gyud diha ang iyang sigig pakita kanang mga undersecretary, kanang mga uban pa diha nga mga naas Congress, sige lang yapog impeachment. Wa gyud tubaga ang atong Panginoon, wa maluoy sa ato karong pagkamakaluluoy. Sagdi na lang na sila, ato na lang na silang kaluyan. Pagkaluoy nila, dili ka maong maluoy, no? Dagko kay na silang mga sa, nga naman, kalos na ang ilang konsensya. Luoy kay sila. Wa na sana sila itarong-tong, wa na sila itarong nga panghuna-huna, kay porti na nila ka-pressured, di na gud sila kakita sa panginahanglan. Nalimot na sila sa ilang responsibilidad ngadtos mga tao nga nibutar nila o nituboy nila aron suguon sa atong gobyerno. Ang ilang hunahuna karon sila na tag-iyas gobyerno pagkaluoy nila. Mo na maluoy ta ha? Nya. Ingna din ang imong tupad. Last na lang lingi. Ingna napakay bugas inyo. Napakay bugas. Nya moingon din na siya. Murag daginuto na kayo, ingna dayon pagkabulahan nimo. Dili ka makaluluoy. Ang luoy kadtong nanguha sa imong bugas nga gisud sa malita og ilang gipamalit og bugas og balay nga mansyon og mga sakyanan og mga bag nga mga milyon og trillions ang ilang total. Luoy kay to sila kay mga kawatan, mga mangingilad, mga makasasala. Pero ato gyapon silang kaluyan. Basin pa magkakuyog rata nila didto sa langit pohon, no? Sige, manindog na ta katong gustong mo adto sa langit.